dili man ingon na abi kay prayo ka, daghan kag booking makuha dol diri sa Maxim is mao ra gud na kung nanagat sad ka nga usahay daghan sa kagkuha usahay nasay ka nang kuha na sa mingaw or kumbaga wala joy kuha ay diri sa maximum ko depende mo na siya sa kuan gidol, depende sa area pareha dire sa kuang gistartingan karon no aming Glanilla area so na mga booking pero lagyo sad kayo mga nga dili kita makakuan dili kita makaingon na abi kay prayo ta so automatic makuha automatic mosuda yun ang booking. So nasa chance no nga mingaw sa mga idol. Pero kung motuno naon gyud mingaw gani kung prayo ka sa mo ta siguro kung dili pa jud ka prayo, di ba? Pero naman si katong sa una bitaw mga idol no katong dili pa ko prayo sa Maxim pero makita bigid ko to sa una. Makita bigid ko to sa una kay naarong orasa mag-start ko. Tapos mograhe kog mga unsa na mga 11 PM makakwarta pa ko ng mga 600 700 nya akong buhatan na sa una dire ra ko sa kuan dire ra ko sa lugar magtuyok bitaw sample ari ko og Naga then balik Mingla then Talisay then Mingla mura ginakalugar akong sa una tuyok ko na mga idol kay kanang kuan man gud sa akong na obserbaran baya nang kumaabot ko og Cebu City or something Lapu-Lapu or Mandawi Badara ako na observe mga dito magdisod jud ko kuha og mga booking dito sa mutang mga tag 3 days sa mutang pabalik bitaw dire ay nag-request na ako ano tol tingala ko mawala na magkalit ay mana nga sa una dire ko sa lugar ako magtuyok pero kita ba gito wait lang wait kaya booking ito partition COD 442 so layo sad siya sa to ano bitay na ko sa una bitaw dol pero karon nga nagpaprayo ko makaingon sad ko nga bisan pag-asa nga location kung basta naalay booking dako jud chance nga makuha nimo basta naalay jud booking sa man priority ka dara ya wag i-booking anang nga lugar bisan kung saon nimo dara gamit sa imong apps sa pay mga diskarte gyud panghimo dia wag ini booking nga mosud gyud kay pag sud booking walay nagkuan wala jud nagbook muna ang nasa iyo sa ay makaingon ta nga unsa man ni nagpaprayo ko wala naman ni booking ani sulod saan pag sulod sa booking nga wala man ginag-book sa dinapita mo na nga kung wa jud booking nga makuha wa jud booking ani sulod balhin mo laing area kay ato mo sa area nga katong tan-aw niyo nga naabita daghang mag-book bitaw like for example pre aning Naga unsa may kuhaon nimo di sa Naga nga perti maginamingawa nga lugar so imong buhatan na is ari ka diri sa may Glanilla area or sa Talisay ba ayan pag adto ng Naga or San Bernardo kay wa gini booking din napita ako bitaw sa hay kaning layon ko diri sa kuang location diri sa may Glanilla area hinahinay mo kog dagan dito padung sa kuan hinahinay kog dagan padung sa may Talisay area kay kabalo ko dito napita dagan jud booking dito pero diri napita sa may Glanilla basta arong orasa naman siya mga booking mosulod pero anang kuan kasagaran sa dire is mga lagyo sagaran mga lagyo pag laro mo sa mga call center ba inana or pa North Cebu ba or sa Santo Niño area ba inana pero mo lagi timing lang gyapon siya dol